Kulat o manok. Para mga kano. Wait kalamunggay. Mga panakot. Sayuti tangla. Tarang manok. Munang manok mga badi. Magluto na ta. Kaya man guto na mga lamas. Mga kano. Sayuti kalamunggay. Manok. Magsabaw tag manok. Uwel. Sana dan loy adan loy a. Loy a sibuyas. Ahos. Ang manok. Tangla de tangla. Tangla natin sa daan. Oh, paminta. Paminta. Black pepper. Manok. Sabaw. Anatang atsan. Taklo ba sa. Okay. Anatang ikan. Sayuti. Anatang sayuti mga badi.
Gulahin na ng kalamonggay mga badi. Okay. Unod na to ang kalamonggay. Kalamonggay na mga badi. Taklo bansa. Ito na mga badi. Thanks for watching.